adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ana. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Brave. If you say what you wanna say. Wow! Kanindot aning sininaa, uy! Feel na ko no angayan kay Kaana. Hay, igorig to siya suya, ani. Ano good taon? Palit ta para dili ka masuya. Kamahal, ani. Pila man day na ba? Di? Ay, 899 na naman day na. Barato na, ana. Para ni mo, kay maayo man ka. Wa kay hatagan si mong sweldo. Imo man tanan imong kita. Nya, o pagay kay mga responsibilidad. Well, giswerte lang sa gid ko. Kaya nagdako ko nga maayo gahimpang ang akong pamilya. Kuno pa lang lagi ko mamugos no, di gud unta pa nila patrabahoon. Pero ang saon, ganahan mo kay ko mo trabaho, balaga may sweldo. Ang importante nga malingaw ko. Hay, ikaw na gyud. Ikaw na gyud ang bukod na pinagpala. True. Basta kay ako, go with the flow lang gid ko. Happy kay ko sa kong life karon ilabi na gid sa akong love life. Babe, unsa man silang imong i-deliver? Imong paborito nga food. Ay, ko, lagi ba ako? Pero kung ano naman sa diyo eh. Anong nagpadapa pa sa ka? Naroon po yung mapalitan na trabahoan. Nabaikan din diri. I know, babe. Pero ganahan sa gyud kugod nga makakaon ka gami. Babe, na-appreciate ako yung mga ibuhat. Pero please, ayun lang pirmi ha? Tiguman na lang kwarta ni mo, okay? Tigumon? Babe, ang kwarta, angay ng gastoon. Dili kay tigumon. Basta kahit di ko gusto nga gastuhan ko din. Sige na. Oh, O, duty po diwas ha? Bye. Love you. I love you too. Ay, nanawag na sad. Hello, pa. Ay, salamat taon kay nakontak sa yung anak. Ito ba yung taon ka? Sa may tuyo ni mo? Kuan na, magbabaga lagi may sabong mga naong ha. Si mama ni mo, wala tambal. Uya, wala sa kong kwarta nga ikapalit. Wala sa ni para palit o pagkaon na munag. Unya? Mangayo na sa kuno ka na ko. Naunsa man in taon mo eh. May ba mo pila resweldo na ko? Pero- Wa ko'y kwarta dire pa. Mao ayaw pag-expect magpadako ninyo. Da. Kapoy. Nagtuo siguro ng daghan kong kwarta. Hala niyo eh. $700, $800. Ay, 800 na naman din akong kwarta. Anya, sunod si Mana pang sweldo. Saon man din ako eh. Huy! Noon sa ka, uy! Oh, Anong kailangan ba ni mo gihunahon na, di ha? ha? Ay, kuan. Sapot ko sa akong papa, uy. Ha? Ano naman? Nagpadag kwarta. Then gusto niya nga na ako'y paliton. O gusto niya nga makita niya karon dayon nga ako mapalit. Yung saon, nag-withdraw pa man ko. Saon, wala mo kay cash. Pila man di ay? Kuan, tag 2K. Mao ba? Oh, niapa man ko. Gamitan lang sa niyo. O nya, bayari lang ko if maka-withdraw na ka. Sure ka? Day, salamat kita ayo ha. Salamat kitay. Uy, ang sa'yo okasyon nga, yatagam ko ni mga polo. Ganahan lang ko. Babe, kinahanglan ba ka niyo okasyon para mo hatag ta? Babe, gasto naman sa food. Ayaw lagi pag huna-hunaan ang gasto lagi. Babe, lahi sila ba? Naunto ko'y ihangyon mo? Sure. Anything for you, my love. Unsa man na? Ay, naktak mo gulog, trabahante nga mong kompanya. O sa likos na taktak. O wala ko'y ikabayad sa abang. Babe, pwede, mo ipon na lang ko ni magpuyo. Ha? February naman, babe. Sabtang nangitap ko ng trabaho ba? Okay lang, babe. Uy, sus, ikaw pa. Ay, sige, babe.
Ako'y bahala nimo. Ha? Huwag ka na ko 10K? O yads, kay mangumpra man ko good. Kinahanglan kita yung nga makakumpra ko. Ako lang unyang ilisan inisuldo na ko. Dako-dako ginaoy, 10K. Pero ito, amiga man ta. Ah, sige, masalig ko ni mo. Unsa man tayo niyan, soy? Nakabuhan ang nilabay, o pag yung kayo, ibayad si mga utang sa piso na lang. Sige mo kog ka-short good. Pero sige lang, basta makakwarta ko, bayaran giti ka dayon. Ikaw ba, nga mong pakanaaman yung kaway, bisag mo kay kwarta. Unsa man to ba yan, soy? Kita rin soy kita lamigan, no, ha? O ako rin may naibawas yung mga kabuang. Ang kutab sa akong makaya, sabtunti ka. Pero please, yan, dahil ko tao pasensya. Kaya nagkala sa ako kwarta, oy. O yads, ayaw ka ba ka? Bayaran giti ka. Babe, pila naman kabuan pero wa man gyapon kita baho. Sa ako nga, minidawat pa na ko. Nga naman. Naglisod na ka? Wala kay kwarta? Ha? Wa gud taon. Kuan, gusto na ko nga na kay trabaho ba kay syempre. Kapag nagagasto na ko? Duda na ko, babe. Tungod ni sa kong cellphone nga gubaon ba? Sige na kapaw. Basta nanay mga nanawan ako ba sa akong gi-applyan, pero di lang ko makontak. Babe, pwede pawamon ko ni mo kwarta? Ako lang ipalit og bagong cellphone para makasugod na kong trabaho ba? Ha? Pila man sad? Ha? 20K? Na, sensya gyud 5K ra gyud ako unang mapaloon nimo. Oh, sige na lang, uy. Mahala na. Mangita na ko paagi. Ka na lang una kong ilunang, di. Ay sige, dali. Ari ako dayon sa bahay kay magpinirmaha ita. Day, pila naman intawon ka buwan imong utang nga ko, uy. Ayaw kong inaw, pagi ka maka-withdraw. Oh, sorry gid kaayo day ha. Nabisi gid ko ay. Puro mang good card akong gamit pang bayad karon. Pero ayaw ka bala ka. Bayaran na gid ka. Tukay ra gud na. Ida na ko idagan uy. Maog ka ni. Tuki ra, pero dugay ka nakabayad. Or basin, uwa na lagi kay kwarta. Ha? Pag makaabot ang akong kwarta uy. Asa man ka kung mautangan ani? Babe, ano? Ha? Asa man ta? Mamalit tag cellphone. Or ano man? Wala kay kapalit? Ha? Sultay lang gusto ninoon. Nakadungog nga na kay istorya sa cellphone. Huwag nang humam kay kwarta. Babe, sorry. Sa tinuod Dangon lang. na to, ana. Ha? Kung paulin ako sa mga probinsya. Magbuwag lang ta. Unsa? Mas mayo pa og upaw nila una kasi sa ato nag. Aron makalimot ka sa tabo nimo. O pagka mular ka kaulay nasod para malingaw ka. Mapauli lang una ko diha pa. Una ko mo decide kung malarga ba ko. Mas maayo pa na. Pa, sorry. Ug salamat kaayo ni Judy Mama. Tuman akong gibuhat, wagit mo magdumot na ako. Nak, gipasagdan lang ka mo ka masayop. Aron ikaw mismo mo'y magka-realize sa iyong gibuhat. Pero, bisag ikapila pa man sa masayop, dili may tabo nga taliktad ka na mo limaman mo. May kwarta ka man uwa. Dili imirubihan mo.
Salamat kaayo pa. Nagpasaylo agit ko. Gusto ko mabawi din dyan ni Mama. Anak, makita lang ka na mo malpayon. Malipay na sa si mama ni mo. You can be amazing, you can turn a phrase into a weapon or a drug. Or you can Tungod na ito hitabo na-realize na ako nga akong ginikanan na gid mo'y naanak ko permi. Bisag unsa pa may akong kahimtang. O kami makabawi ko nila, nilarga ko og laing nasod. Karon, maayo na ang ako pagkabutang dinhi sa Canada. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. ay kalang kaagi ni Ana nga kasamtan sa Canada. Uban sa awit kaya kita ngayo awit nga dakuhan, Brave.